Diri sa Diyo gugatuo. Taminaw na to mga higala, kining opening statement o kining statement mga higala sa defense. Ni Attorney Michael Powa, mga kaigsuunan. XFM Katropa. Allow me to explain, and let me begin with constitutional points. Our first point, Your Honors, due process. Impeachment is primarily a legal and constitutional procedure with political characteristics. It is sui generis, but it is not a purely political proceeding. Ibig sabihin po nun, the Bill of Rights, especially the due process clause, applies in all stages of the impeachment process. Your Honors, those are not my words. Those are the words of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives. And that is the law of the land. When we speak of due process, we offer a simple proposition that evidence must be present to support each and every accusation. Pero hindi po yon yung nangyari dito. Balikan po natin kung saan nagsimula itong proceeding na ito. I have here with me, Your Honors, copies of the Zabalia and Cabrera complaints, both filed before the House of Representatives. Both accused the Vice President of allegedly amassing unexplained wealth, both with voluminous attachments. Yet not one attached a document to support that accusation. Not a single financial transaction record, not even a single SALN. In fact, it was only after these complaints were filed, and more significantly, only after the respondent had filed her answer before the Committee on Justice, that committee started searching for evidence to somehow support these accusations through, again, the issuance of subpoenas. Your Honors, we objected then and we are still objecting now because, with all due respect, the position of the defense is that is the very definition of a fishing expedition. XFM Katropa. Oras ba? Adara tayo 49 minutos pasado alas 7 buntag. Inyo nabati mga katropa with music. No, ang pamahayag no or opening statement mga igsoon ni Attorney Michael Powa. Atong sabton mga kaigsuonan. Asa man gasugod tanan. Pasahon sa nako ni mga mensahe and then later on discuss ta. No, idito alabat dili kayo sabtan tropa kay may nagsapaw-sapaw man. Ako na ito ipasabot. No? Pedro Cosari, una sa tanan, maayong buntag kanimo katropang Arnel Cortez, o sa tanang mga nagtanaw nimo. Peter Cosari ni Santa Cruz, Kalapi, Bohol. Salamat. Kuya, wag ako taas sa mensahe niya, Peter. Oy. Maayong buntag naman da ito. Maayong buntag ni Muria Sab, maayong buntag ni Muria Pedro Cosari. No, Marina Donio, mabuhay ang BP. Ang naong ni Dilima nangunot na agnas. No? Murag buhi pa pero anam nagkadunot, diba? Jeho Alviti Gisoro, maing buntag, Johnny Anggoy Mulato, dili madol, wa siguro na mag-eskwela balaod. Sa ko na to. Josephine Sibunga Salbiron Balconete. Good morning. Morning. Rit Jobert Barbarona, maing buntag. Eric Concepcion, mayong morning. O si Raimundo Olaso. Absent uroy mga igala tong mga trolls ni BBM. Walagi sila kalihok-lihok karon. Oh. Di po, wapoy lingaw, no? Pagwa sila, no? Story. Kuwan sa ba, kanang luya sa dugwa sila, dapat naagil sila. Asa naman mo kay para matabangan po dato sila mga higala nga makadawat silang sweldo. Oh. Asa naman to sila nan layas to. Tuwa na po siguro tong Attorney Rupil. Tuwa na po tong Cebu may higala ga comment ng mga basig tuwa sila na assign karon mga kaigsunan. Chen Salazar mamahaw tas samtang naminaw sa mong programa. Sige, salamat sa paghagad. Ako di pa ko pwede mo kaon diri kay nagkalingaw pa ko diri.
Kukuri, pwede si Attorney Puwa na lang ang Palace spokesperson? Dili pwede ron kay kang BBM man ron. Basin wa pa mabayre. Basin pod no wa pa sila ka kubra kay nganong wa pa man ka comment. Basin gisaaran ni mga higala sa gada nila unya wa pa ma-send ba. Wa pa ma-send sa GCash. Now, balikan na to mga kaigsunan. Sa kagahapon sa kining nagapadayon mga higala nga although wa na mo ganahi nung impeachment trial mga kaigsunan luhi aning sa prosecution bitaw bisag unsa na lang ilang buhaton bitaw gusto nila madali na lang kay kasayon sila nga bisag unsaon nila preskon mga higala wa na interest ang tao mga higala sa impeachment, simple as that. Bullseye! Bullseye! No, namang goy klaro kaayo sa tao. For example, kining gi-explain mga higala ni Attorney Michael Powa, no? Naa siya'y kopya mga higala sa duha ka reklamo sa Balya et al. O katong usa gani kisa itong mga higala, no? Naa siya mga higala ay kopya adto. Naay voluminous attachment. Sa manang voluminous attachment mga kaigsuonan, no? Igmo pa sa tagkaso mga igsuon, no? Naagid tay mga ipangbutang diha natay mga attachment, no? Pag mo pakaso tag tawo naa magyud tay ebidensya. No? Mo na ginaingon mga higala nga he who alleges must prove. No, ikaw nga nagpasangil, ikaw gyud magpamatuod. Mga kaigsuonan, imo kung gipasangin lang ang tao, so dapat before you even speak of the allegation, the presumption mga higala is in the first hand, doon na ka na mga higala ay ebidensya. Otherwise, maritis ka, no? Nga, magpataka lang kag sulti diha nga kawatan man na si kuan niya. Kasi ingon mo, ingon ni kuan. Na, makuan gyud ka na. Na mo pagkuan kuan kay di ra ba ka magpakuan. Oh. Mahog ra kas kuan ana nya kanang kuan, may klaro nang kuan. Di ba? Ano ba? Even before mga higala, mabito nang ang kaso doon ay probable cause, no? Kay makita na nimo na prima facie, no? Na makita na nimo nga kanina agi mulusot yun and then we gather evidence. Pero before ka mga higala nga mo nga may laban na merito ni nga kaso, you must have mga higala the evidence. Dapat na kay ikasukip man lang diha. Anay tabo mga higala, no? Nganong lisod man kay nila kumbensyon ng mga Pilipino kay kabalo ang mga Pilipino kini nga lakang bisan pag moingon si Bongbong nga wa siya labot, lakang ni mga higala, no? Dili ni accountability but klaro kaayo to pin down the vice president. Kaya kung accountability pa ni mga higala, the same people who is speaking up every day about accountability should also be furious about the corruption that is happening in the country mga igsoon. Bullseye! And why is that Luistro, for example, she doesn't even care sa ilaha mga higalang House of Representatives, kalabot na sa mga kaubanan nila mga igsuon nga naapil sa listahan sa ICI. She doesn't even care. Wa mga higalay na dungog nga pamahayag na suko sa sila, no? I mean, makita nimo sa ilaha mga higala mismo nga kung hisgutan na to ang kini mga higalang accountability, isa lang ilang ginapunteriaan na, no? Maulang mga higalang Vice President. Bullseye! Bullseye! Ngayon kag unusual transaction, mag-withdraw pananglitan og 125 million confidential fund. Unusual transaction. Wala ka pangutana unusual transactions 4 billion mga higala nga confidential fund ni BBM. Ay! Diba? Maura na. Ang tao mga higala kahibaw ana. Bisag unsaon nila lugit-lugit. Kahibaw ang tao, gibuguan gyud sila sa Pilipino mga kaigsuonan. Karon, matod ba ni Attorney Michael Powa, gitan-aw nako, I have with me the copy of the complaint. Katong duha, ngayon lang gipasaka, gisugda nila dito sa Committee on Justice, and then ilang walay bisag usa dito. Bisag isa lang ka page nga nakabutang dito, bisag isa lang ka financial statement nga magsuporta sa ilang aligasyon nga si BP Sara Duterte mga higala nagtigom og bahandi sa kalibutan mga igsoon, no? Or do na siya unexplained wealth nga
the Vice President amas, no? Nakakaukaw. Sabay gyoy right terms amas mga higala kanang naghakop. Sabay kuan na no? No nakabaton og di mapasabot. Kaliman ka na mga higala nga kabtangan, di na nimo kanyang ipasabot gumikas ka daghan. Oh, mo na ilang pasangil. Unexplained wealth. Asa manigikan, no? Usa man ni halin ba ni sa imong yuta? Income ba nimo ni sa imong pagka-busy mayor? Ila man mo man ilang gi-question. Both kanang duha mga higala ka complain, usara na siyang storya. No? Usara nagtinor. Giusara na siya mga kaigsunan. Wala na bulaga kay daot ba sila? No? Giusa na nila mga kaigsunan. No? O kanang duha may higala ka reklamo giusa, usaray tenor ana. Nga matod pa mga higala, aside atong mga hulga-hulga, ang Vice Presidente mga higala nakabaton og kabahandi nga di maeksplikar og asa gikan kinsay gahatag unsay source unsay iyang income mga kaigsuonan. Mura po di si EBP Sara wa kahumag eskwela. Oh, bubo na gyud kay ilang panan-aw mura si Sara mga higala og wa na gyud chance nga mangitag kwartang iyaha mga igsoon. Aside from being an official mga higala sa Pilipinas or sa gobyerno. That is why gi-appeal nila gikan dito sinugdanan kung kano sa siya may higala nakapatong. Karon gitanaw mga higala ni Attorney Michael Poe, of course naa na sila kopya na bisag usa ka papel no nga mosuporta man lang sa ilang alegasyon mga higala wa sila napadala. It was later on, no, tinuod man nga nahitabo mga kaigsunan. Kay bawta nga ang prosecution doon ay depensa ni doon na sila explanation niya na pero mao ni mga higala mong nasubay, no, mao ni ato nasubay. It was later on nga gidawat na mga higala sa Committee on Justice. Injustice. Ang maong reklamong ilan ang giisgutan kay humana nila nahukman nga sufficient in form, sufficient in substance mga kaigsuonan. No? Ilan na dayon mga igsuong gipang sulatan. No? Ilan ang gipang sulatan? Oy, AMLA, oy, COA, oy, Tarpulano, oy, katong mga ahensya sa gobyerno nga posible kung asa sila magahigala makakuha. No? Og ebidensya nga magamit nila ngadto sa Vice Presidente. Kay bao sila nga dili tanan pwedeng magamit. That is why, and that is exactly mga higala, ngano nga prone kay siya nga mamini nga mapaingon ngadto mga kaigsuonan sa fishing expedition. Nga naman, sa pagduso pa lang nimo sa kaso daan, dapat man lang. Sige, kaingon ko na mga higala ganina. No? Tinamban ra ni ako mga kaigsuonan. Di anas Raimundo. Nakamata na. Nagkakape na kamundo? If prior mga higala to your allegation, you must have a knowledge mga kaigsuonan. No, dili lang basta-basta nga pasangil. Basta sure ko ana. Wala ingana sa balaod bay. Dili ingana. Kung kaso mga higalang kriminal, samot. No, lisod na diha. Ngano man? Dili basta-basta mga higala mo tiradag ebidensya diha kay rules on ebidensya perting lisod daw niya. Ang maagi pas pag-convict mga higala is guilty beyond reasonable doubt. Pag-abot nimo mga higala sa civil, no, kung naay mga damages for example da kay claim mga higala, preponderance of evidence, padaghanay tag ebidensya. Ebidensya gyapon sa ato pa, bisag kana lang siguro may higala nga kaala kana lang siguro nga luhikas balaod, no? Ikaw nga nagpasangil, ikaw gyud pamatuod niya na. He who allege must prove the otherwise, may higala. No, ikaw nga gapasangil, ikaw joy provide di ara. Anong maingon man ka nga ang Vice Presidente naka-amas, no? No? Gab unsay i-search sa gunang kuan sa amas dia gab. Okay? Amas, no? A-M-A-S-S. Nya I dayon. Oh, amas, no? Raimundo, diha lang ka para aligrita, diha lang ka mundo. May na lang mo kuan nga tuang
Standby ka lang na, standby. Alas 8:02 na may galandag na sa itong bagbanag sa meaning sa Amas. No, dili na mga igala itong mga kuan sa asa na mo na gigamit mga igala nga term no sa ilang allegation. The Vice President Amas unexplained wealth. Di may igala ma-explikar sagikan kisay gahatag unsay source kanon sa misod, no? Nga bahandi baga kaigsunan but pasabot nga nangurakot yun. Muna ilang mga igalang aligasyon eh. Pero bisag isa ka financial statement wa kay mapadala sa imong baga kaayo nga reklamo. Kasi day sugod na. Mo'y pinakamain nimo nga reklamo ang kuan kining pagbaton og di maeksplikar nga bahandi may gala sa Vice Presidente. Anyat bisag wa usa ka papel wa kay nasuksok dito nga mao ni at least man lang kani. Di ba? Tinuod man na mga ikso nakita man ta na, no? It was later on nga nang sampina sila, no, nanawag sila nga o sige, amla pagipang sulatan mga kaigsunan ngano man. No? Ngano man. Pangitaon man nila mga igala unsay magamit dito ilang gamiton kang Sara. So dili ba na siya fishing expedition? Bullseye! Dili kay para nila mga igala para kuno masuportahan lang mga igala ang ilang claim nga accountability. Dili na mao. Bullseye! Bullseye! No? Dili na mao mga igsoon. Wala. Wala siya meaning diha. To get a large amount of something, especially money or information by collecting it over a long period. May pasabot sa Amas. No, kanang nagkakuha ko no og dagkong kantidad sa taas nga panahon, no? Mo nay ilang pasangil mga kaigsunan. Mao na nga mangayo gyud sila magahigala og salin no nga gikan pas 2006, 2007, 2011. No, pwede pala may galhan kasugod niya nakadawat og kwarta si Bibi Sara kay naman na siya ninong. No, inig-bless niya siyang ninong mga igala dapat ideklara tong Bibi Sara. Kulang na rang mo ipangayuo nila na eh. Pero ang punto mga igala, makaingon ta na-establish mga igsuon sa defense nganong mingon sila fishing expedition siya. No? Sa dapat pagpasa ninyo ana bisag usa lang ka financial statement naa na mo diha. No? Kadagan kabaga-baga sa inyong reklamo. Wa day dito na apil. No? Wa day dito karon mag-agad mo kinsay maningog. Mo bito si Lacson. Nakaingon si Lacson ba? Although lain to nga aspeto aning kasuha. Ingon si Lacson mga igala nga, pwede ba mo mag-provide og competent ka witness? History secret. Incompetent din naman. Mr. Naana si Insurrectos. Niya na may galang tibaghak nga si Insurrectos. DPWH Secretary Benz dapat imbestigahan ang mga flood controls Davao lalo na sa kay baha the other night bumaha din naman sa Manila no nakarang araw natatits alas 8:06 na bagay galang tagna sa atong pagpanagubanuban. Napuntirya yun mga igala ni Attorney Michael Powa ang pasabot mga kaigsuunan. No? Tanawa ni sila. No? Mo ni nakapait eh. Mo nang ang tao karon mga higala. Mo na ganahi. Gikapoy na mga higala. Gikapoy na mga kaigsuunan og sigig sudong. No? Niini mga higalang impeachment. Nawala ang interes sa tao. Bisag unsaon pa na sa prosecution after hearing mura na silang mga hanggaw. No? Bantay anak mga higala, no? After hearing mga kaigsunan, mo papreskon. Para lang yun mga higala maka-appeal nga to sa tao. Awhagon pang tao. Tanaw mo sa impeachment.
Tanaw mo sa impeachment. Oh. Yan naman, para mausab inyong panglantaw kang Sara Duterte. Oh. Sao man mo na kan mga tawhanan ng mga igalan ni Tuo ni Sara kan mga nag-comment din wa na pang ilara na. Wa gani na kay sus Ginoo ko. Wa gani kaila mga igala si Sara ana. Wa na pang bayari na. Pero ngano matinga ka may galang anong mulaban man gyud. Muing kagaro nailad man na sila god, di man gud na sila mga DDS man gud na sila mga kuan man gud na kanang mga sunod-sunuran sa mga Duterte. Kamo de unsa?